studio sa Zona 11 Taguluan, Misamis Oriental. Nagapaminaw kamo sa Misor Radio 87.5 FM sa dial sa inyong mga radyo nga nagasibya sa katuyuan nga mo balita, mo alagad ug mulingaw. Ang Misor Radio adunay gikusgon nga 5,000 watts o ginisakop sa KBP kon kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kini nga programa binayran kung unsang mga pulong, topiko o isgutanan nini nga ilang ipagawa sa kahanginan. Walay labot kini nga istasyon ug ang tigdumala nini. Daghang salamat. Nga na ay mga ambungan nato nga mga sa tawag ani kaning mga yes mga tawag po na sila kay information desk no nga grabe kina sila mo cater kay ako po nakatry ko nga nako guesses nga client tapos grabe sila mo abi-abi gyud miskan kinsa pa ka no ay nga na ang ato ang nga na ka mainito ng pagserbisyo no sa ato mga kawani dinhi sa Kapitolyo Provincial gani no for this month of September mo puding adlaw nato nga mga public servant dinhi sa Misamis Oriental and buhatag yes oo 30 so kita naguna na ta og culminate no diri sa ato sa province nga level sa ato sa probinsya sa Misamis Oriental and wait lang ta mga ka-unity kay naatay mga updates regarding ni Ana sa itong culmination dinhi sa Kapitolyo Provincial. Yes, and mayong buntag po diya no sa ato ang mga sa mga kabukiran no ang ato ang mga farmers and fisher folks. Maayong buntag po ninyo diha, maayong pagbangon ninyo karon no. Hope nga maayo inyong pagbangon nga adlaw Lunes karon no sa ato mga farmers and fisher folks kaning farmers nga kanunay number 1 nga usa nga masayo sa kabuntagon gini sila may una nga sayo and of course apil na pud ang ato ang mga mangingisda para naapod time kanang lami man kayo na unity Jane no labi nagnata sa probinsya lami kayo mo higop sa sabaw kanang tinabuan bitaw nga isda no nga kuan gina siya tamis kayo ang yes actually dito asa mo sa hasaan agini kanang pantalan gyud nga naad gyud dito mga barato no kaway-kaway sa akong mga dira churchmate nga kapamilya isda kana magkwanta magfield ta ba magpara pa sa ato yes so maayong buntag kaninyo diha and of course kani po nato ang mga doctors mga nurses ato mga frontliners nga nadiha sa ato ang mga balay tambalanan and especially ang ato ang mga doctors and mga nurses nga nasa ato ang 8 ka MOPH dinhi sa ato diri sa lalawigan sa Misamis Oriental. Maayong buntag kaninyo diha, mga doc, mga ma'am, maayong buntag kaninyong tanan diha. Yes, and also ato pud nga hatagan og kaning pagtimbaya sa ato ang mga men and women in uniform no nga matag adlaw ana gyud nagserbisyo. Wala ganini sila usahay holidays kay no kay kanunay gyud na security no ang peace and order gyud sa ato ang nasod og sa atong probinsya ang ilahang ginatutukan o ginahatagan og pagtagad. Yes, and muna sa mga ka-unity no, maayong buntag kaninyong tanan diha yes, and atong i-greet no ang tanan nga mga nag-birthday karon no happy birthday sa tanan nga nag-birthday karon September 29 gingon nga +1 na sad +1 yes +1 na pod no yes. Salamat sa Ginoo yes. Kay naay +1 no kay dili ta mag-worry no kung example mag-30 na ka 30 na ba ka mamay no na +1 29 na +1 na 30 na dayon so pasalamat na dapat no dili na to ikagool nga lapas des kalendaryo no. Papasalamat ta kagiabot ana nga mga edad kay napay wala pa giabot ana nga edad no nga gusto pa nato mauban but wala na dito ra gid tama nang ilahang diri sa kalibutanhon nila nga kinabuhi mga kayo. Yes, mo nang makasulti gid ta nga gratitude is everything gid no. Kung it starts in the mind no kung atong hunahuna is full of gratitude, full of kanabitang pasalamat no kay mo ba na biblical ba na nga dapat magpasalamat kita kanunay give thanks in all circumstances magpasalamat sa tanang higayon mapagsulayman mga challenges pa nang maabot sa kinabuhi kanang promotion ba na or di kanang nilambo inyong negosyo kana tanan kinahanglan gyud na or ato gid nang hatagan og pagpasalamat kay kanang makahatag na siya sa ato og kanabitong positivity no nga sa pagpadayon nato sa atong kinabuhi sa pagbangon nato sa kabuntagon pag grateful ta atong the rest of the day is kuan gyud pud ta kanabitong kanang puno ta sa kanabitong
positibo lang, no? Yeah. Positive lang sa kinabuhi. Yeah. And also, aside sa atong mga birthday celebrants, ato po din i-congratulate, no, diri sa atuang nasod Pilipinas tungod kay naatay mga ubay-ubay po last week, no, atong nabalitaan sa TV, sa news, sa social media nga atong mga kauban, no, diri sa Pilipinas, si Miss Jessica Sanchez, no, finally, no, sa America's Got Talent nakadaog gid siya sa iyang season 20. Nakadaog siya og gani, no, ang ano bitaw interesting ana is buro siya 9 months Yes. old ang iyahang 9 month lagi, no, 9 month ang baby sa iyahang tiyan, and kuan nidaog siya, so makaingon ta nga double blessings, no, di ba? So And kana po you kaniti Jane, no, si ang ato ang The Voice Kids, si Lovers. yes, si Lovers Cabrera, no, ang ato ang very own The Voice Kids Miss or Kids dili sa MISAMIS Oriental. Siya sa garbo pod siya, no, sa lungsod sa Balingwan. Yes, Gikan siya congratulations, no, kay nakasulod na siya sa The Voice Kids Philippines, and we are hoping, no, nga ano gid siya kaning makalahutay gid na siya sa ato ang kanang mao nga competition, kay dako gid na, as you have said, dako ni siya nga garbo sa atong nasod sa ato ang probinsya sa MISAMIS Oriental. Yes, kaniti Jane, no, before siya gisabak dito sa Manila, nag-courtesy call gid siya sa atong inahan sa lalawigan, Governor Juliet Uy. Nag-courtesy call siya diha sa ato ang governor's office para mananghid pud siya og iya pong gipakitaan og sa iyang talento, og nahimuot kaayo, no, ang ato ang inahan sa lalawigan, Governor Juliet Uy, sa iyang pagpakita, no, diha sa iyahang buhatan. And mga ka-unity, no, again, madunggan po kita every Monday, Wednesday, and Friday. Pinaagi din sa atong mga official Facebook page, ang MISAMIS Oriental Provincial Information Office, o atong mga naka-hook up nga mga radio stations. Sa atong mga ka-unity diha, no, maayong buntag, no, and karon kanipod mga ka-unity ato ng sayron ang ato ang lakat sa panahon karong mga panahon na kay kani dili man ato mas ato ang ma-experience ang lain-lain nga panahon, mainit, maulan. So dapat po updated ta kay murag taas-taas para bagyod ang week, no, kay Lunes pa ta karon kay Unity Jane, pero dapat updated ta ang ato ang weather update. Atong dawaton sa pikas linya gikan diya sa El Salvador Pag-asa, Sir Joey Privaldo. Sir, maayong buntag. Yes, ma'am, sir. May buntag sa itong mga suking tig-paminaw sa PIO store. Atong pag-monitor dito sa Northern Mindanao, sa pagkakaroon, wala man tayo mga tagong weather disturbance ulit sa itong PAR. Sa makasingat, tigyan po ng mga pagulan, pagpanalugdog, sabi na sa hapon o sa gabi, tungkol sa easterly. So, hangin gikan sa dagat Pasipiko. Doon na hinay nga sa kasarangan nga hangin, magagikan sa umiyanang silangan nga sa bagatang silangan direksyon. Kadagatan, kasarangan ang pagbal. Temperatura, 25 centigrado ang kabugnamon, ang kanitong 32 centigrado. Philippine Standard Time, alas 10, gikan Duswatan sa Salvador City, Joe Privaldo, mayong buntag. Daghang salamat, Sir Joey Privaldo, alang sa latest update sa ato ang weather karong adlaw. And karon mga ka-unity, no, ato po ning paminaw na pahinumdum mahitungod sa heat index. Kung sa kini mga ka-unity, paminaw nato kini. Aniya ang pahinumdum aron kalikayan ang heat stroke, heat exhaustion ug ubang kadaot sa panglawas bunga sa grabing kainit aning panahona. Kung mogawas sa inyong Pinoy anan, pagsuot sa mga nipis ug light colors nga mga sapot. Likayi nga direktang mabulad sa adlaw ang imong lawas. Mahinungdanon ang payong, kalo ug ubang magamit pang tabon sa lawas. Kini nga pahinumdum hatod kaninyo sa kagamahanang lokal sa lalawigan ug Provincial Information Office. Yes, mga ka-unity, ug karon diri na ta sa atong mga ulo sa atong mga balita nga paghisgutan karong adlaw, mga dagko kini nga kalihukan na sa have said, ato kining hisgutan karong adlaw ang nagtabo nga kulminasyon or pagtapos sa atong celebration dinhi sa probinsya sa MISAMIS Oriental alang sa 125th Civil Service Month celebration. And mga ka-unity, no, later on aton hinabi dinhi live sa atong studio ang atong live madunggan later on ang update ang atong interview with our Department of Trade and Industry Provincial Director, no,
Ma'am Jesusa Abiar. Yes, apan sa dili pa nato kana mulaho sa atong unahan no. Ani sa atong paminawan ang kalampusan ni Governor Juliet Uy niadtong milabay nga semana atong paminawon kini. Ania ang mga kalihukan ug kalampusan nga atong nasaksihan uban sa atong gobernadora Juliet Uy ning miaging semana. Bago nagsugod ang semana, gikalipay sa atong gobernadora nga nasaksihan ang opening ceremony sa Korean Festival 2025 adlong Sabado sa SMCDO Downtown Premier. Diin gipakita sa mga Korean talents ang ilang abilidad sa pagkanta, pagsayaw ug taekwondo. Nalipay og na-inspire ang mga katawhan labi na ang kabatanunan nga nagtan-aw niini. Sa adlong Lunes, mainiton nga gi-welcome sa Kapitolyo ang mga Korean visitors alang sa Hallyu Korea Philippines Cultural Exchange Fiesta nga ipahigayon sa lungsod sa Villanueva. Atol sa flag raising ceremony, nagpakita sila og makalingaw ug makapadasig nga cheer dance by Arari nga gisuportahan sa tanang nitambong ug nakahatag og dakong kalipay sa mga empleyado ug opisyalis sa Kapitolyo. Sa samang adlaw gipasidunggan sa kagamhanang probinsyal ang University of Science and Technology of Southern Philippines or USTP Claveria 4H Club sa ilang kalampusan sa National Promotional Video Contest sa 4H Club. Naangkon nila ang first runner-up award sa ilang video kabahin sa core values ug importansya sa 4H movement. Sa pagpanguna ni Governor Juliet Uy, mainiton nga gidawat ang Korean Ambassador, His Excellency Lee Sang-hwa, uban sa mga opisyal sa Korean Embassy atol sa welcome dinner sa Unity Hall. Sa adlong Martes, positibo ang panglantaw ni 1st MISAMIS Oriental Provincial Mobile Force Company, Force Commander Police Major Ralph Santoloma alang sa seguridad sa lalawigan. Kini human siya nakikortesiya kay Governor Juliet Uy adlong Martes, Setyembre 23, 2025. Hugot nga gisuportaran sa maong grupo ang mga programa sa kagamahanang probinsyal agig sumbalik ka dedikasyon sa ilang gipanumpa ang serbisyo sa pagpatunhay sa kahusay ug kalinaw. Sa samang adlaw ni kortesiya ni Governor Juliet Uy, ang Criminal Investigation and Detection Group RFU-10 pinanguluhan ni Regional Chief Police Colonel Christopher Bermudez uban si CIDJ Miss or PO Police Major ni 𝙤𝙤𝙤𝙤. Tumong sa kortesiya nga mapahugtan ang mga plano sa pagsiguro sa kahusay ug kalinaw sa probinsya. Sa sektor sa agrikultura, gipahigayon sa PAGRO or Provincial Agriculture Office ang uma sa Balay Orientation Seminar diin 43 ka homeowners sa Sugbong Kugon ug Binuangan ang nitambong. Gitudlo ang teknolohiya sa container gardening, vertical planting, composting ug pest management. Sa laing bahin nagmabulukon ang ika-47th National Disability Right Week culmination activity nga adunay temang Innovation for Inclusion, Building Inclusive Communities Together. Lakip sa kalihukan sa maong selebrasyon ang posting making contest, crutches race amputee, crutches race polio, basketball on wheels, chess, dama ug the voice of PWD. Tumong niini nga kalihukan nga mabati sa mga person with disability nga sila kabahin sa komunidad ug dili ibabag ang ilang tagsa-tagsa nga sitwasyon sa pagpalambo sa probinsya. Miduyog usab sa selebrasyon si Governor Juliet Uy, kauban sila 2nd District Board Member Princess Imano, DSWD Region 10 ug Federation of Person with Disabilities sa lalawigan. Sa samang adlaw, usa ka gabii nga puno sa musika, kalipay ug panaghiusa ang nahitabo sa lungsod sa Villanueva atol sa Hallyu Korea Philippines Cultural Exchange Fiesta. Kini ang unang higayon nga gipahigayon kini sa lungsod, usa ka gabii nga naghiusa sa Republic of Korea ug Misamis Oriental pinaagi sa musika ug bag-ong panaghigalaay. Sa along Miyerkules gipahigayon ang Joint City or Municipal Agriculturist and Provincial Agriculture and Fisheries Council meeting. Atol sa palagtigom gipresentar usab sa Provincial Agriculture Office ang proposed programs and projects alang sa fiscal year 2026 to 2028 pinaagi ni Assistant Provincial Agriculturist Ms. Rose Susan Lakibla. Gihisgutan usab ang mga gaps and challenges nga giatubang sa probinsya sama sa kakulangon sa kapital, pagbaton og insakto nga pasilidad, lig-on nga value chain linkages, pagsulbad sa kakulangon sa agricultural machineries ug uban pa. Sa samang adlaw gipahigayon usab ang Peace and Order and Public Safety Plan formulation for CY 2026 to 2028. Gisiguro ni Governor Juliet Uy ang pagsuporta sa tanang kwerpo sa men and women in uniform ning probinsya nga gilangkuban sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Philippine Drug Enforcement Agency, Bureau of Fire Protection ug Philippine Coast Guard. Samtang pokus sa maong tigom ang paghimo sa POPS Plan kon 3-year strategic plan
Naglakip kini sa integration of the local anti-drug abuse plan action ug dunay focus areas nga mao ang peace and order programs, threats kun hulga ngadto sa kinaiyahan ug katawhan ug public safety programs. Gitapos ang adlaw sa nagmabulokon, gipaygayon nga 125th Civil Service Month Cheer Dance Competition adlaw Miyerkules September 24, 2025 sa Hawanan sa Kapitolyo Provincial. Gisalmutan kini sa 7 ka cluster ang matag grupo mapakita sa ilang colorful nga props, hapsay nga choreography nga makadugang kainit sa nasangpit nga kompetisyon. Nahimong kampiyon sa maong Indigay ang Cluster 7 nga gilangkuban sa Provincial Budget Office, Provincial Accounting Office, Provincial Management Information Office ug Provincial Planning and Development Office. Samtang naangkon sa Cluster 6 ang first placer ug second placer usab ang Cluster 1. Sa pagtapos sa kalihukan, gipadayag ni Governor 𝙤𝙤𝙤𝙢𝙤 ang iyang dakong pasalamat sa tanang partisipante o gihangyo niining ang padayon nga panaghiusa aron mahimong lig-on ug malampuson ang pagserbisyo sa publiko. Kitapos ang semana sa pagpahigayon sa Mr. and Miss PGMO Ambassador and Ambassadress 2025, diin gihatagan og kahigayunan ang mga representante sa matag buhatan nga ipakita ang ilang talento, kaalam ug abilidad. Kini nagpakita nga ang mga empleyado sa Kapitolyo dili lamang lig-on sa trabahoan apan adunay usab ka isog og inspirasyon nga mahimong modelo sa serbisyo ug katawhan. Pagkahuman sa programa, gipahigayon ang Employees Night, usa ka gabii nga puno sa kalipay, kalingawan ug pasidungog. Dinhi gihatagan og higayon ang mga empleyado sa provincial government nga magtapok isip usa ka pamilya, magpasalamat sa tanang paningkamot ug magselebrar sa ilang kontribusyon sa kalampusan sa probinsya. Kining tanan nagapakita nga ang liderato ni Governor 𝙤𝙤𝙤𝙤 puno sa kalihukan, kooperasyon ug paningkamot alang sa kalambuan sa Misamis Oriental. Uban ang suporta sa katawhan, magpadayon ang probinsya sa mas malinawon, malambuon ug mas mahigalaong kaugmaon. Yes, mo kinayo na paminawan no ang kalampusan ni Governor 𝙤𝙤𝙤𝙤 niadtong miaging semana September 22 to 26, 2025. And atong nakita no nga grabe gyud ang kalingaw ug kabibo no diri sa Kapitolyo Provincial sa gipahigayon nato nga kulminasyon sa Civil Service Month celebration. Gani karon atong ipahibalo sa ato ang mga katawhan no sa ato ang mga misamis non ang nahitabo nga Mr. and Miss Ambassador and Ambassadress 2025 diin nahimo nga Mr. and Miss Ambassador and Ambassadress si sa Cluster 3 no si Mr. Mark Julius Pillas gikan sa Provincial Health Office og ang ato apong Miss Ambassadress 2025 giilang sa Cluster 6 si Miss Nina Kirstine sa arena sa PSWDO. And also, nahimo pong first runner-up si Cluster 4 Mr. Froilan Calio and Miss Therese Hayag, Kate Therese Hayag from PHO. Then si Sir Froilan is from PESO. And atong second runner-up is from Cluster 5 Mr. Engineer Kent Lloyd Manyoza from PEO and Cluster 1 Miss Princess Uy from PGO. So, okay na. Yes, mga ka-unity no, and dili lang pod mo, naapod sila ka-unity J no, naapod sila mga awards, natoy mga special awards pod nga nadawat sa ato ang mga ambungan no, nga mga kandidata no. Na ang first pod nga award nga mga ka-unity is ang Best in Sports Attire, which is naangkon sa Cluster 3 nga si Mr. Mark Julius Pellas gikan sa PHO. And from Cluster 3 gina sila no, si Miss Kate pod Therese Hayag is from PHO. Sila ang Best in Sports Attire. So ato makita sa screen no. And ang Best in Talent no, sa walay pagpabor-pabor, walay pagpabor-pabor, gikan kini sa Cluster 4 which is asa nahimutang ang PIO pod no nga cluster. Ang Cluster 4 nga girepresentahan nila ni Mr. Froilan Calio II from PESO and Miss Jessamine Sevilla from Clean and Green. And kani pud siya basta inani apil ako ani kaning photogenic bitaw. Wow. Bitaw mga ka-unity no. Ato ang Mr. and Miss Photogenic, ang Miss ang ato ang ambassador no gikan sa Cluster 1 nga si Ambassadress from Cluster 1 nga si Miss Princess Uy from PGO. And ang ato ang ambassador Mr. Photogenic is from Cluster 6 si Mr. Erickson Mabali from
HRMO. Yes, congratulations no sa mao nga mga winners no. Dili sayo no nga kanabitang mo kanabitang mo atubang sa daghan kay mga empleyado sa kaglibuan ng mga empleyado sa Kapitolyo Provincial unya magpaso-paso kadiya di sayon. Dili Tas sayon lisod po mapakaulaw. mga questions tinuod no mo nang pag-appeal pa lang nila diha dako na kayo na nga kanabitang garbo no isip usa ka empleyado nga magrepresent ka sa imuhang cluster tungod kay usa ka na ka pribilehiyo no nga makaabil ka ni Ana. Kung And siya ka Unity congratulations J, no, once kanang again. naputay question and answer portion. So, pautukay gyapon gyud Yes, dapat. tinuod Brain yun. and beauty gyud gyapon ang na-involve ani Yes, no. kay ang kani atong mga kawani sa Kapitolyo Provincial dili lang ni sila pang kanabitang pang field lang, pang ano kanang tighatag og mga Dari mga hidden talents pa yes, dili lang kay public servant kundi dili naagid po yung mga tinuod hidden talents yun. And speaking no of hidden talents no, kay Unity J no napoy natwod tay gipaygayon nga cheer dance competition Yes. last Wednesday. And kinsa mga ka-Unity J ang mga mananaog? Yes, nahimong kampiyon for this year's cheer dance competition in Cluster 7, Grey Wolves. And nahimong first placer in Cluster 6, White Knights, and second placer in Cluster 1, Green Archers. I believe no nga nalingaw gid kayo itong mga empleyado kay makita pa lang nato sila mga naong no na nakita nila lang mga kaubanan nga kanay nagsayaw ingana bitaw ingana kabibog gyud. And kani usa ka pamaagi gyud ni Governor Juliet Uy para mahatagan bitaw kana bitaw high moral ang atong mga empleyado no dili lamang sila para kada bitaw as I said dili lang sila para sa kanang pagserbisyo kundi mapakita gyud nga naa gyud sila kaning mga talento nga kanang ilahang gidaladala no. Yes. And kana pod is pagpamatuod nga anaagyod ang panaghiusa no sa atong mga kawani dinhi sa Kapitolyo Provincial. And speaking of kawani no, isa pod sa ato ang ginahatagan pod og importansya ang ato ang mga kaning ahensya no atong mga nahimong partner pod sa pangkamahanan provincial kay dili nato makaya no as gina-mention gid per ni Governor Juliet Uy nga dili niya kaya nga siya lang ang magtrabaho kundi dili gikinahanglan niya ang tabang sa atong mga kawani and also sa atong mga national agencies. Og isa kana sa atong isa sa mga partner gayud dinhi sa pangkamahanan provincial nga maghatag katin-awan no sa ilang mga programa og serbisyo dinhi sa ato ang probinsya sa Misamis Oriental. Og sa dili pa ni ana atong tan-awon kung unsa kining ahensya og atong paminawon kini. Yes, We are mga- proud to present the programs and services of the Department of Trade and Industry MISAMIS Oriental Provincial Office. We are committed to being the catalyst for trade, industry development, investments, employment generation, and consumer empowerment, driving sustainable economic growth and shared prosperity for all Filipinos. Thus, our function is both developmental and regulatory. Developing businesses and protecting consumers. These we accomplish through 5 major programs as classified in our organization output report card, namely, Export and Investment Development, Industry Development, MSME Development, Consumer Protection Program, and Consumer Education and Advocacy. The Exports and Investment Development include programs that develop exports and promote investments. Under this major output, we promote exports by organizing and participating in international trade fairs. We also implement export development programs to help MSMEs access export markets. To promote investment, we conduct investment forum, financing forum, and promote ease of doing business and develop environment that is conducive for business. It is also under this mandate where DTI promote the adaptation of ease of doing business, push for business permits and licensing streamlining and advocate for the government to comply with the Anti-Red Tape Act. To promote local government competitiveness, DTI spearheads the Cities and Municipalities Competitiveness Index, or CMCI. CMCI ranks the competitiveness of cities and municipalities and confer competitiveness awards every year. We now go to industry development. DTI develop industries through clustering approach. We organize and strengthen industry groups and empower them to initiate programs and projects for the development of the industry. We provide capacity building activities, value chain analysis,
marketing assistance, and product development to the industries. The following are the identified priority industries: coffee, cacao, wearables and home style, bamboo, coconut, processed fruits and nuts, and the new creatives industry. We also establish a shared service facilities, a program of DTI that provides modern technologies or equipment to level up production and processing. DTI also establish special programs under the Industry Cluster Enhancement. These special projects are the CARP or Comprehensive Agrarian Reform Program, Rapid Growth Project, and Coconut Farmers and Industry Development Plan or CFIDP. Under the MSME development, DTI undertakes numerous programs and services for the development of MSMEs. DTI establishes negocio centers and capacitates them to provide critical services to MSMEs such as business registration, business advisory, and business information and advocacy. We conduct various training programs. One of these is the Kapatid Mentor Me program, which is an 11-week coaching and mentoring program for MSMEs. In addition, DTI conducts a free entrepreneurship development seminar every first Tuesday of the month. This seminar is open to all existing, startups, and aspiring entrepreneurs. DTI MISAMIS Oriental also conducts a 3-month business learning sessions that tackles all areas of entrepreneurship, marketing, production, and operation, human resource management and financial management with one-on-one coaching and mentoring sessions. We also establish OTOP hubs like OTOP Ginema, Kuyami's OTOP hub at Route 955, Claveria OTOP hub and OTOP Go Local at 𝙤𝙤𝙤𝙢𝙤 Airport. We provide marketing assistance and conduct trade fairs. DTI also conducts MSME One Expo to showcase innovation, creativity, and networking and growth opportunities of micro, small, and medium enterprises. DTI helps MSMEs in onboarding and e-commerce and provide platform where MSMEs can sell and promote their products through the DTI Bangon Pilipinas marketplace. We also provide livelihood starter kits to victims of calamities and insurgencies and qualifies beneficiaries in vulnerable areas. For the Consumer Protection Program, DTI ensures that the rights of consumers are protected by conducting regular price and supply monitoring, monitor the compliance of business establishments to fair trade laws and standards. DTI activates and empowers the local Price Coordinating Council and collaborate with them in enforcing the Price Act. We also partners with government agencies in advocating the interest of consumers. DTI conducts Descuento Caravan to ensure provision of basic needs and prime commodities at a discounted price. We also conduct seminars on accreditation of service and repair enterprises. This initiative for part of DTI's program aimed at providing protection to consumers. Regular conduct of inspection to businesses to ensure their compliance to Philippine national standards. In addition to this mandate, DTI is responsible in managing mediation processes in cases of consumer complaints. The last, but not the least, is Consumer Education and Advocacy Program. Under this mandate, DTI educate consumers about their rights and responsibilities. DTI endeavors to increase awareness of consumers to protect them fraudulent and deceptive practices and empowering them to exert their rights and responsibilities as consumers. The office also partners with educational institutions like the Department of Education, Division of MISAMIS Oriental and Xavier University in the conduct of consumer education sessions for young consumers. The PC Tech or private-public collaboration to empower consumers is one of DTI MISAMIS Oriental's projects that partners private companies like 𝙤𝙤𝙤𝙤 and FDC MISAMIS Power Corporation in consumer education. We hope that the brief presentation of DTI programs and services will give you the general perspective of what we do in the Department of Trade and Industry. In our service to you and to all Filipinos, may we be found true to our mandate. Thank you for watching. Yes, mga We are proud to ka-unity. present the programs and services. Yes, mo kato mga ka-unity no, ang ahensya nga akong
Ako ang gihisgutan kaganina, walay lain ang ahensya sa Department of Trade and Industry nga representahan karon sa ato ang Provincial Director gikan sa DTI Miss Jesusa Abiar. Maayong buntag kanimo, ma'am. Imong panimbaya sa atong mga suking tigpaminaw. Maayong buntag sa tanan viewers no sa Bangon Misor Balita. Maayong buntag ka Unity Jane, ka Unity Ellen, and we'd like to thank the province of Misamis Oriental no through the leadership of Governor 𝙤𝙤𝙤𝙢 for inviting us to present the programs and services of DTI. Yes. And ma'am no, dili na tato lugayon pili no sa ato ang first nga question no. Unsa man gyud ang mandato nato ma'am sa Department of Trade and Industry and labi na sa pagtabang sa ato mga micro, small ug medium enterprises or MSMEs dinhi sa ato sa lalawigan. Okay, so sama sa inyong nakitaan ganina sa atong video presentation, duha man gyud ang mandate sa DTI. So isa diya ang enabling business sa pagsuporta sa atong mga, especially sa atong mga micro, small and medium enterprises as well as empowering consumers. So mo ni balance ta ka Unity Ellen no kay naatay while we promote businesses, we also protect the consumer. So, nagkalain-lain nga programa, especially sa atong pagsuporta sa micro, small and medium enterprises. So, sa different aspects sa pagpadagan, pagsugod sa negosyo. Okay. Karon PD, unsa nga klase or training po ng inyo, as you have said no, duha ang functions sa DTI to protect, to promote the businesses, small businesses or and also pag-protect pod sa atong consumers' right. Karon PD, unsa pod nga mga klase nga training o tabang inyong ginahatag sa atong mga negosyante aron mapalambo ang ilang quality, ang packaging ug ang pagbaligya sa ilang mga produkto? Okay, so naatay gitawag nga ACT no, assessment, consultation, triage. Appeal ni siya sa atong product development nga program to improve ang quality goods sa mga produkto sa ato mga micro, small and medium enterprises. So ato silang gina-assess. Naatay mga experts, nag-invite kita, gatapta og mga partners from the industry o katong mga experts nga mutabang sa atong mga micro, small and medium enterprises sa ilang mga produkto. So, naapoy food safety, appeal man na siya, no, kay, in fact, we are partnering with the USTP under the Northern Mindanao Food Innovation Center o ang Northern Mindanao Food Safety Team. So, naaman tay NMFST. So, sila pud atong gakwaon nga mga experts para sa pag-check og the readiness of our MSMEs in terms of FDA. Kay, ang kanimagong sa FDA nga registration, kinahanglan, aside sa of course basic no kay pagkaon, even the cosmetics sa mga produkto, kinahanglan na siya for them to really enter the bigger market. So, mo nang ato silang ginatabangan nga moabot gyud sa panahon nga ma-certify gyud ang ilang produkto as FDA. So, naapod tay mga good manufacturing practices and then branding, labeling, and of course, digital marketing. So, daghan kaayo nga atong ginahatag nga mga trainings no pa-improve sa ilang mga produkto as well as the services of our MSMEs. Okay. And yes, PD no yung unsa inyong pamaagi unsa ang inyong mga pamaagi aron matabangan ang mga MSMEs no nga makasulod sa mas lapad pa nga mga merkado, PD. Kuan naatay laderize na siyang atong approach kay Unity Ellen no kay magsugod man sila sa when they enter lugar or join the negosyo center nga mga programa and na mga training programs, ato na silang, ang approach nato is laderize. So kung mo-graduate na sila anang programa nga mentoring o coaching, pwede na din nato sila ipa-join sa atong mga provincial trade fairs. So sa provincial trade fairs ato man na annually na amantaan na no para ma-promote ang ilang products, makita no sa merkado ang ilang mga produkto. And then naadin tay regional trade fair. So naatay kahimunan regional trade fair mo nang organized by our regional office.
And then we also bring them to the national trade fair as well as mga international trade fair. So ladderized na siya. So mo nang as you go up the ladder, kinahanglan na gyud tong mga certifications para gyud makasulod sila sa bigger og mga institutional markets, kay especially for food pangitaon man gyud sa atong mga institutional markets ang naa na ba kay FDA. Kay basic gyud na siya nga requirement sa food. So inana ang atong approach sa atong mga MSME. So once they register no sa mga different training programs or mentoring and coaching, ato na silang i-handhold until nga maka-export na gid sila, especially for those products na exportable. Wow. So ingana gyud no ka supportive ang ato ang ahensya sa DTI no for our MISAMIS din sa MISAMIS Oriental. Now PD, aduna bay mga malampusong istorya no sa atong mga MSMEs nga gusto ninyo mapaambit pud sa atong kahanginan? Well, ubay-ubay na, no? Kay makita na to over the years. When we started Negosyo Center 2014, so nag-offer na din ta dito, in 2014, nag-offer na din ta og mga business coaching, mentorship ug mentoring. So naatay mag 10 years na actually no nga since we piloted the Kapatid Mentor Me program. Kuan gyapon namo na siya, it's a program, mentoring and coaching program in partnership with the Philippine Center for Entrepreneurship or Go-Negosyo. So nag-pilot ta na 2016. So katong 2016 naatay mga participants adto or mentees nga over the span of years, no, almost 10 years, nakita na to ilang growth. So, ubay-ubay kani nga success story. In fact, naatay isa gyud nga mo stand out gyud siya. Although, dagan magyapon challenges along the way nga ilang na-encounter. But, of course, ni dako gyud ba, nakita nimo ang ilang growth. So, isa na diha si Best Friend Goodies. So, si Best Friend Goodies, nag-appeal na siya sa katong KMME. Pilot na siya nga mentee sa atong 2016. And over the years, she was able to really get the support from other agencies, na open ang windows of opportunities sa iya. As a graduate of the Kapatid Mentor Me program, nakatagaan siya og mga assistants sa DOST and other relevant agencies, no? And then nisulod na siya og mga national, and in fact appeal na siya mga international like IFEX, no? And mga international outside of the country like Gulf Food in Dubai. So makita po nimo ang growth niya. She was able to employ more than 100 no nga sa community. So makita nimo nga from the start nga siya lang, iya lang own family, kay kuan man na siya kanang iyang hilig ba maghimo siya mag-bake, and then expand na siya into ready to eat nga mga food. So makita nimo na somehow no you're part of that kana lugar story sa success story ni Best Friend Goodies or si Ma'am Nenita Tan. May I know PD kung taga-asa pod siya o unsa pod yung produkto? Okay, when she started ang Best Friend Goodies, pastries ni siya. So siya mga pastillas, so pastries. But eventually na diversify siya, and she was able to adapt a technology sa USTP FIC. So matong mga ready to eat. So naa siya mga ready to eat food sama sa champurado, arroz caldo nga in times of disasters or calamities, pwede na gyud to nimo kuan. In fact, ang iyang items kani iyang mga ready to eat, appeal na siya sa kanang box bitaw sa DSWD nga so nice. So and then naapod siya nakakuha pud siya og katong kaning sa Nutriban, sa FNRI, sa DOST. Dako kayo og tabang ang DOST gyud kay sa Best Friend Goodies for what is Best Friend Goodies now, no? So mao gid na ang amo nakit-an. In fact, ang iyang planta naa man dinhi sa Cagayan de Oro. So naka-kuan siya, naka-employ siya og within the community. Pero ang sources niya sa iyang mga raw materials are within Misamis Oriental. So in fact, dato sa
Hinguog, Claveria, and other parts of Misamis Oriental. Kay na may mga vegetables nga part lugar sa ingredients. Oo. Wow, so inga na kanindot no ang kanabitong pag-craft gikan sa pag-craft no sa usa ka produkto hangtod nga nakatabang gid siya sa community, which is mo gid pud na ang ato ang kanabitong goal no sa ato ang mga ahensya sa gobyerno. And niya na PD no congratulations day and ato di ang kuan sa atong mga suking tigpaminaw karon no. Isa ka na kanang testament nga ang katong imong gihisgutan nga success story no, makahatag no og kanabitang hope no para sa ato ang mga nagsugod pa nga mga MSMEs karon. Makahatag siya og kanabitang inspiration no nga katong mga kanabitong gapamaligya diha og kanang mga ginagmay lang sa pagkakaroon dili kita mawadag hope no kay kana katugay nagsugod diba sa ginagmay hantod karon nakatabang na siya sa community, naka-employ na og daghan kaayo nga mga empleyado. And kani po PD no unsa ang kasagara gid nga hagit nga gatubangon sa atong MSMEs dinhi sa atong probinsya o yun sa kini pagtubag sa DTI? Okay, so actually ubay-ubay no sama sa akong giingon while they are all kanang gaagi lugar sila sa ilang success story, ang ilang journey, dagan kaayo challenges gyud ang ila pong ginaagian. So isa na diha ang access to finance no. So access to finance katong appropriate financing lugar nga ilang kinahanglan. So but ang sa DTI naaman may small business corporation which is the financing arm of DTI. So naatay mga gina-offer nga mas friendly siya sa atong mga, especially katong mga micro and small enterprises. So, ang kanipong kaning compliance with the standards, kay kanimang mga standards and mga certifications, maupod ni ang isa sa mga requirement gyud sa market. So, naay kanang promising nga market, but naay of course certain mga certifications nga kinahanglan sama sa kato akong giingon ganina no. So karon naatay katong sa FDA. So sa FDA LTO, license to operate o kato ilang CPR, certification of product registration, certificate of product registration kada SKU na siya. So naapod tay certification sa halal. Labi na kung gusto ka mosulod sa katong promising ra ba kaayo ang halal market. So sa Middle East and even sa BIM na nga market no. Yes. So kana siya ang naamantay programa sa DTI wherein among gatabangan ang katong mga MSMEs nga pwede na gyud murag next level na sila no nga gamay na lang nga push pwede na sila ma-certify sa halal. So naatay programa ana. So kuan lang siya, priority lang sa gina-priority kay syempre limited pud ang atong budget. So kana nga mga certification even sa kaning HACCP no kay like kung mo adto ka og market, in fact naatay kanang opportunity unta na mapadala ang produkto dadto sa US pero mangita gid sila og HACCP nga certification. So kana siya ang pag-compliance gid sa certification medyo dako kay na siya nga challenge gid para sa atong MSME. Aside sa pag-comply ana, of course the capital or the financing that comes with it, no? But So the that good goes thing, with it. PD, is they are not alone yun. Dili. So dili gid sila alone kay ato man gid silang katabangan kay this is all about the market. Mo man requirements sa market. So ang market ang ato na lang pag-comply sa katong mga requirements sa market. Ang sa technology, naamantay like sa productivity lugar kay kadaghana sa atong mga micro small manual man gyud siya. So naatay shared service facility nga program so or tawag nato nga SSF. Kaning SSF grupo pod ni siya. So mga cooperative, association, pwede pod institution like mga university, state U, and then pwede pod siya local government unit ang mag-act as cooperator no sa kaning mga shared service facility. So
while ang sa DTI na SSF is grupo, naaman sad sa DOST katong setup nga program wherein ubay-ubay na pud sa atong mga graduates sa atong mentorship and coaching program nga naka-avail sa ilang kay ang sa DOST nga setup is kuan siya firm level. So mo nang sa as far as technology is concerned kay syempre kinala nila i-improve ilang productivity, ilang production, makakomply sila sa katugyong quality products, aside sa katong mano-mano, kinala na gyud sila mag-automate na o mag-mechanize na sa ilang process. Yes, kay para dili gid maulahi no sa ato ang kanang demand no sa ato ang market nga dapat improve gyud ang mga products. And nakita gyud na nato no nga nag-improve pud ang ato ang mga packaging sa ato ang mga MSMEs dinhi sa probinsya. Karon PD aduna ba mga programa nga pwede sudlan sa atong mga gusto nga magsugod labi na nga naminaw karon no nga gusto magsugod og negosyo? Daghan no. So sama sa akong gingon ganina, ang first gid nila buhaton is moadto gid sila sa nearest negosyo center. So ang kani manggong negosyo center, it's a business center, no? It's a business center wherein katong gusto magnegosyo, katong wala pay negosyo, katong nanay negosyo pero gusto nila i-expand, i-scale up ang ilang business, pwede sila mo adto didto kay ang sa negosyo center ga-offer ta og business advisory, business information and advocacy, business registration og kana dayong mga consultation nga mga services para sa atong mga potential o katong mga aspiring entrepreneurs and even the existing. So didto once naman ko tay pre-assessment no, so syempre i-intake, client intake, tan-awon kung asa ka pwede nga programa na dayon nga ma-avail, pero entry gid namo kay Unity Jane ang atong mentoring and coaching kay sa mentoring and coaching manggod sama sa gipakita ganina sa video 3 months na siya. So 3 months gid da siya kay atong sa upat ka aspeto sa pagnegosyo ato na siyang himay-himayon. So tan-awon gyud para asa gyud ma-improve ang imong negosyo. Okay. So And, yes, karon PD no, do na ba yung mga pwede sumuduol lang gid sila sa negosyo center for the training and coaching and mentoring. Karon PD unsay mong mensahe pod no sa ato ang mga suking tigpaminaw labi na sa ato mga MSMEs ug sa lokal nga komunidad dinhi sa atong probinsya sa Misamis Oriental? Okay, so our message is clear no nga ang atong mga micro, small and medium enterprises sila man gyud ang backbone sa atong economy because 99.6% of our total enterprises in the Philippines belong to the MSME. So we encourage especially katong naay negosyo o nga kanang continue mag-innovate, upgrade, and of course you working together with the government, with the private sector, and even the academe nga makahatag yun siya og makahatag og dugang kahibaw-an no. And then rest assured DTI is here to support you in every step of your entrepreneurial journey. So again, bisita sila sa nearest negosyo center kay atong negosyo center di ay naa kada munisipyo, kada town, and then dani sa Cagayan de Oro naa sa among office sa DTI MISAMIS Oriental Provincial Office para ma-assess sila o matabangan sila. Yes, so mo ka na mga ka-unity no atong nadunggan gikan sa DTI nga andam gid sila mo suporta no sa ato ang kaning katong nagsugod na negosyo katong existing na nga mga kuan nga padayon gyapon sila no sa pagsuporta kaniya so as ato mga ka-unity. And PD no, last na lang noon sa imong mensahe kang Governor Juliet Uy nga isi partner ninyo no sa pagtabang sa ato mga MSMEs labi na dinhi sa ato ang lalawigan sa Misamis Oriental. Okay, so we extend our gratitude dako kayo among pasalamat sa kay Governor Juliet Uy for her strong support sa atong mga micro, small, and medium enterprises. So, ang DTI, gina-value gid namo ang partnership namo with the provincial government
Because, of course, kung magtinabanga ta, we can create more opportunities for our MSME. So, with our leadership and support, we are confident that ang Misamis Oriental will continue to shine as a hub of thriving businesses, especially para sa atong mga micro, small, and medium enterprises as well as empowered communities. Wow. So mo kana no ato ang napaminawan og nakita ang mga programa og serbisyo sa ahensya sa Department of Trade and Industry. Daghang kayong salamat PD no, and daghang salamat gyud sa paghatag panahon og kanang pakig-uban kanamo no nga aron mapadayag nato sa katawhan nga unsa diay mulihok ang DTI for them, especially to our MSMEs dinhi sa probinsya. Yes, mga ka-unity, no? 52 minutos ang milabay sa alas 10 ning kabuntagon. Sa dili pa ta mulaho sa unahan, ato kining paminawon ang mensahe sa atong inahan sa lalawigan, Governor 𝙤𝙤𝙤𝙤, pinagi sa atong Provincial Administrator, Mr. 𝘿𝙤𝙤𝙤𝙤. Kung unsa kini mga ka-unity, paminawon og lantawon nato kini. Salamat PD. So, dapat pagpasalamaton ta, no? Kay nakamata pa ta karong adlaw o naka-appeal pa sa atong flag raising ceremony sa unang semana sa unang adlaw sa katapusang semana sa bulan sa September. Ug labaw sa tanan mapasalamaton sa kita kay nakasweldo na ba mo tanan? Nakakobra na ba? So katong wala pa mapasalamaton gyapon ta kay napamantay makubra. Of course, napatay pambayad sa utang, no? Atong panimbaya o pagtahod sa atong inahan sa lalawigan sa Misamis Oriental, no less than Honorable 𝙤𝙤𝙤𝙤, sa atong Vice Governor, no? May tampo karon sa atong flag raising ceremony, no? Si Vice Governor 𝙥𝙧𝙤𝙤𝙤𝙤. Uban usab ka nato ang membro sa sangguniang panlalawigan, walalain nga guwapa karong adlaw, no? Nga miduyog sa atong flag raising si walain kundi si board member Princess Imano. Kung guwapa si board member Princess, of course, ang iya sa mga kauban guwapo, no? Ipangunahan sa atong board member sa unang distrito sa Misamis Oriental, walain kundi si board member Jabi Abing Bernaldez. Uban usab ka nato ang board member sa segundo distrito. Guwapo o guwapito usab, no? Atong sugaton sa masipang pakpak, board member Francis Pangki. Sa atong mga department heads, o sa atong mga kauban nga mamumuo, no? Dire sa atong probinsya sa Misamis Oriental, subli maayong buntag. No? Kinsa man tong wala pa nakasweldo? Except lang sa katong wages o GO, nga medyo naulahi ang pag-process sa ilang appointment. Giuna na ako na siya mga igsoon kay nagamit na rabagin nato atong ATM. Nagamit na? Kani pagpamatuod, no? Pagpamatuod nga committed ang atong halangdong gobernador sa paghatag sa mga pribilehiyo nga nalatid sa balaod, labi na sa atong mga mamumuo dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental. Of course, one of her commitment actually ang paghatag sa sweldo sa atong mga empleyado, kay ang ato kunong mga empleyado mo'y naghatag sa kinasingkasing nga serbisyo sa atong katawhan sa tibuok lalawigan sa Misamis Oriental. Atong pakpakan, atong kaugalingon. No? So before ko musugod sa akong mensahe, doon na lang ko'y gusto i-share, no? Based sa akong pag-stay dito, mga almost sa kabulan naman siguro, ang officially, no, pero kung dili official, murag mudagan na og duha ka bulan. Kay daghan paghapon akong na-notice
O importante ning akong i-share sa inyo kay of course akong nakita nga kamo usa ka instrumento. Usa ka instrumento din sa Misamis Oriental aron paghatag sa tinuuray nga impormasyon nga wala nahibalaan sa katawhan. Nga naman, unsa nga informasyon? Ako nang nasuta mga igsoon. Of course, nga naman, daghan pagyapon department heads kagahatag sa ilang proposal. Proposal based on the 2025 appropriations. Ako lang ning klarohon. Ang atong appropriations nga gi-approve sa atong sangguniang panlalawigan alang sa kasayuran sa atong mga kaigsunan, appropriation na that is based on estimates. Dili na tinuod. Ang tinuod ana kanang atong makulikta nga naa sa atong national tax allocations o nga atong revenue nga makulikta nato sa atong revenue generating agencies. Importante ni, kay daghan kayo gihapon kay wala kabalo, mangutana ko na aba ni siya pundo ang itubag na ay appropriations. Appropriation is quite different from allocation and cash backup. No, aron mahibaluan nato, kung atong tan-awon ang atong 2025 appropriation ordinance, nikapat kinig 5.8 million. That is based on estimates. Yes, mo kanano ang tipik sa mensahe sa ato ang Governor Juliet Uy dinhi sa Misamis Oriental ato sa flag raising ceremony pinaagi ni Provincial Administrator Sir Raul Ruel Gayoso. Ruel Gayoso no dinhi sa Kapitolyo. Ug kanano nag-reflect kanano nga diri sa ato ang panggamhanan provincial grabe gyud ang panaghiusa no sa ato ang gikan sa ato ang mga department nga mga departments and offices din sa Kapitolyo Provincial and kaganina no isa ka kanabitong dako kayo to siyang collaboration or partnerships no nga kanina atong napaminawan from our DTI Miss or Provincial Director nga grabe gid ang ilang opportunities nga ginahatag no sa ato ang mga misamis nun kay kung kita lang po dili gid to nato kaya nga kita-kita ra no diri sa probinsya. And mumato siya community J no nga naa sila programs gid nga nakahanay no para gid sa ato mga small medium kay kani pud ni sila mo man ni siya ang magpalambo gid pud ato sa atong economic growth dinhi sa ato sa lalawigan sa Misamis Oriental. Yes, and kana bitang ang nakanindot is mo maguni ang tumong ni Governor Juliet Uy nga dili lang is mag-implement sa program, dapat unsay impact sa tao. Yes. Dili not merely about ang pagserbisyo man god is ang direction ni Governor Juliet Uy diri sa probinsya is not merely to implement the program but what's the impact of the program. And so like, nakatabang ba sa katawhan which is nakita nato na doon nato isa sa iyang gi-introduce ka ganina nga business owner no nga naka-hired siya og 100 ka mga empleyado sa iyahan lang nga business. So kato dako na to siya nga ikatabang, dako na to siya impact para sa ato din para sa kalambuan din ni sa ato sa Misamis Oriental. Yes, and also no diri sa karon kay end naman no sa last na ning unsa ni oy pipila na ka mga adlaw karon bulan na sa Oktubre o doon na pud kitay mga umalabot yung mga aktibidades no sama na lamang sa kining consumers welfare month no ning bulan sa Oktubre og dira nato natay mga masaksihan no nga mga kalihukan sa atong mga kooperatiba og mga MSMEs no dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental. So, atangan lang nato no ang mga aktibidades. Yes, upcoming mo na siyang mga ka-unity no upcoming karong October month of October ato na gina-celebrate pod gani dinhi sa atong province ang ato ang cooperative month celebration and kaning celebration mga ka-unity no subay kini sa Republic Act number 11502 nga nag-declare sa bulan sa Oktubre matag tuig isip National Cooperative Month. So ubay-ubay ta last year lang no naata dinhi sa ato sa province as I mentioned kaganina nga natay mga naputay nakaandam no atong atangan ang mga
programs nga giandam po sa atong cooperative man. Isa gali ana ka Unity Jane no is ilang bloodletting, di gina siya mawalang ilang bloodletting every month nila sa every cooperative month. Yes. And karon dirita atong pasalamatan di ay no ang tanan nga namina o nagtanaw sa atong live streaming sa Power Radio Villanueva. Daghang kay salamat kaninyo diha mga ma'am sir. And also to the DXDD 104.3 Tiger FM Radyo Kaibigan Sugbong Kugon Misamis Oriental. Daghang kay salamat. Zyros Bangon Kendra Earth. Bangon Kendra Yes, Earth. taliwala sa mga pagsulay, no? Yes, Ma'am ang ato Ken? ang first runner-up ambassador no, Mr. Froilan Calio Jr. Ay the second maayong pagbangon, unsa naman yung pagbangon mga misamis nun. And Misor Radio 87.5 FM din kikasalamat kaninyong tanan diha. And good morning po si Sir Froilan Kambam Jess Abiar. And also si Sir Sean Alejandre Yap-Uy from PIA, no, atong partner ni nga office or agency. Wow, PD, no, na-amaze gid siya kang PD, no. So, daghang kay salamat. Yes. Sir Sean, bitaw. So, daghang kay salamat no kaninyong tanan nga naminaw og nagtanaw sa atong live streaming og padayon kita sa pagpaminaw og suporta sa atong programa, no? O daghan pa unta kita mga hisgutan, mga ka-unity karong adlaw apan wala na kita igong oras. Yes, mga ka-unity no, sa ngalan na lang sa atong department head Ma'am Joan Tabige uban ang tibok pwersa sa Provincial Information Office gikan sa Admin, Technical and Newsroom Division. Ako si Jane Salimbao. Ug ako si Ellen May Mumay Lahinaw. Bangon Misor Balita. Bangon Misor Balita. Matag adlawng Lunes, Miyerkules ug Biyernes. Takna alas 10 hangtod alas 11 sa buntag. Ubos sa liderato ni Governor 𝙤𝙤𝙤𝙤 sa pagpatigbabaw nga ang panaghiusa magsilbing pundasyon ngadto sa kalambuan. Hatod kaninyo ang mga kasikas sa tibuok Misamis Oriental. Gikan sa kinasingkasing nga pagserbisyo. Mga bililhong impormasyon nga angay masayran. Pagbuhagay sa kamatuuran nga kasaligan gayod sa katawhan. Mapaminuan lakip sa mga hook-up stations ug live nga malantaw pinaagi sa Misamis Oriental Provincial Information Office Facebook page. Kini ang Bangon Misor Balita. Kini nga programa binayran kung unsang mga pulong, topiko o isgutanan niini nga ilang ipagawa sa kahanginan. Walay labot kini nga istasyon ug ang tigdumala nini. Daghang salamat. Gikan sa tunga-tungang bahin sa Misamis Oriental, nga rin nahimutang istoryo sa Zona 11 Taguluan, Misamis Oriental. Nagapaminaw kamo sa Misor Radio 87.5 FM sa dial sa inyong mga radyo nga nagasibya sa katuyuan nga mobalita, moalagad ug mulingaw. Ang Misor Radio adunay gikusgon nga 5,000 watts o ginisakop sa KBP kon kapisanan ng mga broadcaster ng